Kita nyo men kay Ilocano oh. Quality. Kalkalap kay Ilocano, laglag to pa lang Wow. Fresh ko. Gimas nga magitaanan kanti karabasa kinotong nang kay Ilocano. Yan. Quality kay Ilocano oh. Kalkalap di to oh. Darakkel nga padawet. Yan kay Ilocano oh. Buhay na buhay sila. Yan oh. Yan. Quality kay Ilocano. Sana all. Yan oh. Di masen. Yan. Kalkalap kay Ilocano. So yung kay Ilocano, quality oh. Wow. Ginitaan na yan. Yan. Rapid, rapid. Napakailan di ba hata na? Rapid, nag-amin. Dapat nalong nga manggayan.